5 ka mga tao mag-atubang og kaso tungod sa pagpatay sa usa ka pulis nga namising sulod sa usa ka tuig. Mga pamilya sa gituang mga tulisan nga gipangpatay sa mga pulis midangop sa NBI. Mga sakyanan nga gi-impound sa Sitom isubasta sa dakbayan sa Sugbo. Duha nga most wanted sa Sugbo nadakpan sa kapulisan. May hapon Sugbog, Kabisayan, midangop na sa CHR ug NBI 7 ang duha sa tulo ka pamilya sa mga gituhuang tulisan nga napatay sa mga sakop sa Danau City Police sa miaging semana. Ang NBI mipasalig nga tutukan nila ang investigasyon sa maong kaso aron mahatagan og hustisya ang kamatayon sa tulo ka mga gidudahang mga suspect. Nagsunod sa aksyon si Jinky Rosit. Hangtod sa adlaw sa paglubong sa usa sa napatay sa mga sakop sa Danau City Intelligence Operatives, hustisya lang gihapon ang gisinggit sa pamilyang Hermoso. Pinaagi sa noise barrage ng lipay gayon nila atubangan sa police station, ilang gipadangat ang dakong kasagbuyo nila sa mga operatiba nga way kukaluoy nga may pusil patay sa tulo ka gituhuang tulisan sa miaging Domingo sa City of Portland, barangay Kahumayan sa siyudad sa Danau. Gibarugan sa mga saksi nga way mga armas ang mga napatay atol sa pagsung sa mga pulis sa area. Ilang giklaro nga wa misukol ang mga biktima nga sila Eddie Vasquez, Real Hermoso ug Robert Perez. Ang kanang sakyanan nila dito ras babaw gibilin. Nya gi tuyo ka mi as kamaisan ba. Paghamag nila pagbuto-buto nito sa ubos kasada, anagan mi. Pagdagan hapa ko kay ikamapa biibya. Pag abot sa mga pulis dito sila kuan naog ngon dapa kuno way dagan nya dito mo pabuto. Kanang akong kuan di tukmod pa ko niya sa dagan dong. Kaganihang buntag, formal na nilang gisangat ang reklamo sa buhatan sa National Bureau of Investigation. Midangop sila sa NBI sa dakong pagtuo nga matabangan sila nga makabot ang hustisya sa napatay nila nga kabanay. Kuanan kay ang ilang istorya buhi kuno gisakay sa patrol di ako asad kay sigon sa kong nahibaw-an lukaton ra man di kuno nang ingon nakpan sa hantak. Nagdasa ko kwarta kay akong lukaton pag adto kay nangita naman ko dito naman di smurge niya. Nag-ana pa ang kamot gibinaklit gihigot sa iyang jacket niya nagluklok in kaupan. Ang magtiayong Hermoso mihimakak nga tulisan ang ilang anak. Desidido sila nga pasakaan og kaso ang mga pulis say gayon nga mapamatud-an nga duna sila'y nasupak nga lagda sa pagpahigayon og mga operasyon. Ilang giklaro nga wa na sila'y salig sa kapulisan. Pag atong higayon na igaw isa gyud ka sa patyanan na hagba nakaog giguroy kuno dayon sa dito man sa kunoy pulis nga nagposte duha ka buo sa maisan nga dito mapunta akong anak moto nga ilang gidabrot ang senturera sa Carsones giitsa nga to sa ilang sakyanan sa pulis. Wala na gyud kay ang ilang gibuhat dili gyud maayo. Sobra Naman gyud sa balaod sa pamulis. Masakyan nila pamatay sa mga tao. Muna mangita kita justisya ining kamatay sa mga anak kay kanang akong anak mismo wag kita na bisyo. Tun-an pa sa NBI ang maong kaso apan misaad sila nga palawman ang investigasyon nga naglambigit na sab sa mga pulis. Kung in case meron nga talaga tayong makuha mga testigo o mga physical evidence or circumstantial pieces of evidence, that's the time siguro na ipapatawag natin sila para to ask them regarding about their side. Sa miaging semana, midangop usab ang mga pamilya sa buhatan sa Commission on Human Rights kinsa nagsugod na sa ilang investigasyon. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka batan-on human gipusil sa mga tawo nga nagsakay og motorsiklo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Sa likod ining panimay sa pamilyang Bunghanoy, ilang nakita ng patayng lawas sa usa ka batan-on pasado las 7 sa sayong kabuntagon niadtong Sabado sa sitio Buwabog, Kalanggaman, Barangay Lutakdak, Bayan sa Naga. Ang biktima gibana-banang nagpangidaron og 19 ngadto na sa 25 anyos ug padayon pa sa buning giila sa kapulisan. Matud pa ni Gregorio Bunghanoy, paingon na unta siyang manglalog sa iyang binuhing manok dihang iyang nakit-an ang maong lalaki nga wa nay kinabuhi ug nagkadugo. Wa sila makailan niini ug di sab kini mulupyo silang barangay. Nianang pasado las 3 sa kadlawon, nakamata ang pamilyang Bunghanoy dihang milanog ang kusog nga buto sa armas. Dihang iya nang gisusi, ang lubot na lang sa motorsiklong adunay sakay nga lalaki, mipasirit og padagan palayo sa dapit. Anang alas 3 kadlaw, nakadungog kog buto. Usa ra sige ka buto. Alas 3 pasado, hapit alas 4. O ako magtuog, naabay patay des kong luyo. Mas kay buto ako nadunggan, doon lagi kas kong bulay. Mao to ni gawas ko. Pagawas na ko, ang motor na ako nakita nito ng security ug dagan nito atbang. Duha ka tawo ang sakay. Kining usa ka kabhang sa kalibre 45 mo'y nahibilin human ang biktima gimata pagpusil sa wa may lintaw. Sa wa pa mahitabo ang pagpamusil, adunay nakakita og motorsiklong tulo ang sakay ug ang gipatay mo'y nag-angkas sa tunga-tunga nga bahin. Subayon pa sa kapulisan ug unsay motibo sa pagpamusil ug kun may kalambigitan ba kini sa drogas o pagpangawat. Mo'y atong pagduda ma'am, basig kawatan ni siya ma'am. Possible sad sir nga may relation to drugs? Posible sad ma'am, posible sad. Ato pa ning palabman ng investigasyon ma'am kung sa motibo ani ma'am. Once ma-identify na to ang identity aning biktima ma'am, posible diha na ta maka-subay ma'am kung sa mga motibo. Gituwang moambak unta ang biktima ni ining bungaw apan wa ni magdahom nga hilabihan di ay kalawom hangtod nga naabtan sa mamumuno ug napusilan. Laing subayon sa kapulisan ang taho nga posibleng gipapatay ang biktima tud kay adunay taong nangutana niini ug namatay bagyud ang biktima. Ang dapit gitawag na salvage area tungod kay kaniadto dinhi ilabay ang mga taong gipang patay. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Nadakpan sa kapulisan sa managlahing lugar sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi City ang duha ka mga most wanted person nga naa sa ilang listahan. Ang detalye giaksyonan ni Ray Pasaporte. Unang nadakpan sa Provincial Intelligence Branch PIB si Ronald Tumulak sa Tigbakayan sa Pulang Bato, Bukirang lugar sa dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado sa hapon. Nadakpan sa PIB si Tumulak base sa warrant of arrest nga giisyu ni Santi Malasarte, ang presiding judge RTC Branch 15 Cebu City may labot sa kalapasan sa Section 5 sa Republic Act 9165 pagpamaligya o gidili nga drogas. Gihulagway sa PIB nga idla si Tumulak. Sanglit pila na kahigayon nila kining gipanid-an apan kanunay makasibat. Gingong lapad ang area sa pagpamaligya og sabo ni Tumulak moabot na sa ubang lugar sa Kabisayan ug makabaligyag 300 ngadto sa 500 gramos matag semana. Actually, dugay na naman na siyang pangita. He has been listed in the regional headquarters as one of the top 10 drug personality operating in region-wide. Samtang nadakpan sab sa CIDG7 kagahapon sa hapon, si Alejandro Nolasco 60 anyos sa Pinoy ana niini sa barangay Pagsabungan sa Dakbayan sa Mandawi. Si Nolasco nalakip sa 10 most wanted person sa probinsya sa Sugbo human nagatubang og kasong pagpanglugos. Sa iyahang bilas ni adtong tuig 1995 dihang nag-edad pa siya og 45 anyos. 2002 pa. He's been into hiding for about 20 years since the occurrence of the crime he has committed. Gingong gihilabtan sa suspek ang bilas niini sa dihang nagpuyo pa sila sa lungsod sa San Fernando. Ang dinakpan hugtanong mihimakak ug nangangkon nga sinabutan nila ang hitabo. Sanglit duna sila'y relasyon niini. Matud sa dinakpan, ang iyahang bayaw mo'y nangusog aron ikiha siya og kasong rape. Andam hinuon sinulas ko nga mangayo og pasaylo sa asawa sa iyang bayaw. Sinabutan na mo. Kapila manggudin Kausar sa na ako mabuhat sir. Sabot, sinabutan na mo. Ba naman may reklamo na ibawaan mo. So, nahibaw alas ba na? Uyab to. Ha? Uyab. Sinulas ko dunay patong sa ulo nga 75,000 pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte,
News 5. Human napili ang NBI Regional Office 7 nga Best Regional Office tibuk nasod, mga negosyante midonate og 2.5 million pesos. Ang pasidungog sa NBI Office gikalipay sa mga sakop sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Matod ni Director Augusto Isidora, daghan pang mga negosyante ang misaad sa paghatag og hinabang sa ilang buhatan. Lakip sa mihatag og 500,000 pesos mao ang DPWH. Gumikan sa mga donasyon, nakapalit og 5 ka CCTV cameras ang NBI aron paghatag og dugang seguridad sa ilang regional office. Nag-install kami dito slowly, naglagay din kami ng mga office para sa intelligence officer namin para medyo ma-uplift at maging yung efficient yung services. Usa ka kalihukan gipasiugdahan sa nagpaluyo sa federalism nga usa ka advokasya ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Apan bugtong si Senador Alan Peter Cayetano lang nga mulansar isip Vice Presidente ni Duterte ang mitunga. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Gikumpirmar ni Senador Alan Peter Cayetano nga mudayon sa pagdagan si Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagka-presidente sa nasod. Matud ni Cayetano nga nakadawat siya og daghang tawag sa telepono gikan sa mga negosyante, mananagat, mag-uuma og ubang sektor sa katilingban nga andam mo suporta sa ilang tandem ni Duterte. Karong si Manaha gikatahong makikita si Duterte ni Senador Coco Pimentel ug sa kanhi Senador Nini Pimentel aron formal nga dawaton si Duterte sa partido. Si Cayetano sakop sa Nacionalista Party, mipadayag nga daghang mubiya ug motapon sa laing partido sa mahitabong pagdagan ni Duterte. Hindi natin na-expect diretsuhan nila sabihin paano binatapon ang ating sistema, paano ang batas ay binabasura, ngayon ang konstitusyon naman natin. Si Cayetano mao'y usa sa dinapit sa kalihukan nga gipasiugdahan sa mga Subuanon nga ning suporta sa federalismo. Nag-awhag usab ang maong kalihukan sa pagpadagan kang Duterte pagka-presidente. Lakip sa giimbita sa maong kalihukan si Senador Coco Pimentel ug ang amahan niini nga si Nene Pimentel nga kanhi usab senador, kanhi Presidente Fidel V. Ramos, Attorney Ruben Canoy ug Mayor Duterte. Apan bugtong si Cayetano lang ang nitunga. Sir, kaya ba ng partido ko sa expensive campaign? Talo ng Pag-asa ang pera. Makikita niyo po ang gatherings, no? Virtual o real, no? Meaning katulad sa Luneta, katulad dito, o virtual katulad sa social media. Yung mga ibang kandidato dahil money, millions, pero hindi makabuelo, no? Pero kay Mayor Duterte, talagang ang tao ay gusto na talaga sa magbabago talaga. You know, yung iba, they can only offer something better, but they cannot offer something different. Si Duterte gingong giplanuhan na sa mga drug lord gumikan sa plano niini nga pamatyon og hurot ang mga drug lord og kriminal kung kini maoy mahimong presidente sa nasod. So, itong mga bagay na to, nagbibigay sa amin ng pag-asa. Nakita mo yung enthusiasm ng crowd. Marami sa mga local officials na sumali dito. Sila nag-volunteer, sila nagbayad lumipat dito. Yung ibang partido, nagbibigay ng allowance para lang pumunta yung mga politiko sa Manila, para lang suportahan sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Minosan sa COMELEC ang gidaghanon sa mga botante sa mga clustered precincts aron dali nga makabutar ang mga botante karong election. Kinigiaksyon ni Jinky Rusit. Human sige paygayon nga meeting sa mga sakop sa Election Registration Board sa Commission on Election, gi-consolidate na sa mga election officers ang final list of voters sa tibok lalawigan. Base sa lagda nga gipagawa sa Central Office, kinahanglang ipaygayon na sa COMELEC ang clustering sa mga botante. Di sama sa nang labing eleksyon, dinwabot og 1,000 ang mga botante matag presinto, tinguha karon sa COMELEC nga makunhuran na kini aron paghatag og kaygayunan sa tanan nga makabutar. After 2 to 3 hours nga maglinya ang tao nga di paghapon kabutar, ang tendency mo pauli na lang dili mo butar. Hopefully
we could find a way nga mapaspas ang pagbotar. Tapos one way is to lower the number of voters per cluster precincts. Misaka ang gidaghanon sa registered voters, mao nga naglaraw ang COMELEC sa pagpalit og dugang optical media readers nga ibutang unya sa mga clustered voting precincts. Gituyo kini sa COMELEC aron way rason katong dili mo butar nga di makapaabot og tag-as nga linya. Sa pagkakaron wa pay gihuptan ng COMELEC province sa tanang listahan sa mga registered voters. Hopefully, we ask them also nga dili lang magparehistro mo butar pod. We ask them to vote para sa lang nakaadlaw natong agwanta sa linya, makabutar gyapon mo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Gitun-an karon sa Cebu City Traffic Office ang epekto sa gipahigayon nga dry run sa trapiko nga ipatuman sa umaabot nga International Eucharistic Congress. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Gipahigayon kagahapon ang dry run sa pagsira sa dalan sa San Jose de la Montaña kun Pope John Paul II Avenue. Ang dry run nunod sa gikatakda nga International Eucharistic Congress karong Enero sunod tuig. Ang dalan gisirhan sulod sa 7 ka oras gikan sa alauna sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabii ug laing 4 ka oras kaganihang buntag gikan sa alas 6 hangtod sa alas 10. Mga pribadong sakyanan gidid-an sa pag-agi sa maong dalan. Buot obserbahan sa Cebu City Traffic Office ang epekto sa pagsira sa dalan sa adlaw nga walay trabaho ug sa adlaw sa tingklase. Atul sa IEC, kadtong mga sakyanan lang nga dunay pas ang tugutan nga makaagi sa maong dalan. Wa na to dungana og sirado ang daan diri sa J. Luna. Una na tong gisirado ang kining daan sa J. Luna nga gikan og Mabolo facing paingon dito sa Lahog. Then karon nga tagtuod ato na sang implement ang closure gikan sa TESDA going to Cardinal. So ato ning gituyo nga wa na to dungana tungod kay ato law sang giobserbahan, no? Og unsay posibleng mamahimo unya nato nga sistema nga ipatuman during unya sa IEC. Kapahinay makapataas sa kwantuon sa mga private vehicles nga mangutana pwede ba sila makasulod o dili. Ang gitugutan nga makasulod din katulad dunay karpas. Kaganihang buntag dulan sa napulo ka aircon buses ang giapil sa dry run nga maghatod og kuha sa mga delegado sa IEC gikan ug hangtod sa ilang mga hotels. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mayor sa Dakbayan sa Sugbo nasagmuyo sa DENR ug DPWH tungod kay hangtod karon walang gihapon nila aksyon ang mga daan nga gamiton sa International Eucharistic Congress karong buwan sa Enyero. Si Leslie Caminade Vistil sa iyang report. Gipadayag ni Mayor Michael Rama ang iyang kasagmuyo ngadto sa buhatan sa Department of Public Works and Highways ug Department of Environment and Natural Resources. Kini tungod kay hangtod karon wa lang gihapon ini matuman ang paspas nga paglimpyo sa kadalanan nga mo'y gamiton unya sa dakong kalihukan karong Enero. Buot sa mayor nga matangtang ang pipila ka mga Center Island ug makuha ang pipila ka kahoy aron maluag ang trapiko sa dapit labi na nga nagkaduol na ang International Eucharistic Congress. DPWH is not just quick. So I wish that matter, as far as joint efforts should be felt and we can feel the DENR urgency. I do not know if they exist. Gawas sa DPWH, giitahasan sab sa mayor ang DENR sa pag-identify sa mga punuan nga angayang i-earth ball. Tuyo niya kining gipadala tungod kay nagkaduol na ang panahon alang sa dagkong kalihukan sa simbahan. Gipadayag ni Rama nga posibleng muhimo siya glakang kun langay-langayon pa sa nahisgutang ahensya. I don't want to take the law into on my own hands. But if there might be an urgency, then I might have to exercise police power. Because Christmas is coming, Sinulog is coming. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Nagplano karon ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga ibaligya na ang mga impounded motor vehicles o mga government vehicles nga nakumpiska sa Cebu City Transportation Office. Ang report giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
Gibana ba nang moabot na sa kapin usa ka gatos ka mga impounded motor vehicles ang anaa sa impounding area sa Cebu City Transportation Office. Sagad ni ining mga nakumpiskang sakyanan kapin usa ka tuig na sulod sa impounding area. Alang sa City Administrator sa syudad, ang ngayon na kini nga idispatsar tungod kay di na mapahimuslan ang mga sakyanan. Gi-process na nato nga ma-auction na gani kaning mga dugay na kaya nga impound so that malimpyo. Doon na sad tay mga government-owned vehicles several years already nga wa na gyud magamit. So ato na sad ni silang ipang-auction. Usa ka technical working group ang mo-evaluate sa presyo sa mga ibaligyang sakyanan. Posibleng karong buwan sa Desyembre na nila kini masugdan. Wa hinoy heavy equipment nga ibaligya tungod kay maayo pa kini. Tinguha sa city government nga malimpyuhan na ang impounding area gikan sa naghuot nga mga sakyanan. No. It's not a matter nga wala tay kwarta. It is on the process. Di ba nag-inventory man sad ta sa mga kwan. So human namang mga inventaryo now na-segregate naman tong wala nagyugamit ng mga sakyanan. There's no point keeping it with us nga wala naman siya gamit. So it's nothing to do with us getting something out of it in terms of income ba dili. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Subo gimanduan sa paggukod sa iligal nga swerte sa ilang mga dakbayan ug lungsod. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gimanduan ang mga hepe sa pulis sa Talisay ug Minglanilla sa pagukod sa iligal nga sugal sa ilang lugar. Duha ka suwat reklamo ang nadawat gikan sa Talisay ug sa lungsod sa Minglanilla. Nga gikan sa LGU ang nadawat sa kapulisan. Kabahin sa iligal nga swertres. Apan giklaro ni Senior Superintendent Noel Gilyamak nga lakip usab sa maong mando ang tanan nga hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Pagkakaroon nakareklamo siguro ang kaning mga local officials kay tungod ang priority gyud tinuod sa CPPO is on the illegal drugs because we believe kaning illegal drug is a menace to our society. One complaints from kami from the barangays na kanang mga sweatres na mga klaro tayo, kanang mga daplit sa kasada mo nagiuna na magpa-cooperate. Gani sa una na mo ng mga sa wave na mo ng mga operations katong yung mga klaro jud kayo. Sa iyang bahin ang hepe sa Provincial Intelligence Branch Superintendent Rodolfo Albutra. Nagkanayon nga wala nila hikalimti ang pagpanakop sa gambling activities tungod kay apil kini sa ilang mando. Na-continuous man ang atong effort sa illegal number games na in fact we are submitting target setting sa ato ang regional headquarters na tagi-identify ng mga target personalities. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Apas Elementary School aduna nay CCTV camera alang sa seguridad niini. Kini giaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Nakaangkon og 8 ka mga CCTV cameras ang Apas Elementary School isip donasyon gikan sa usa ka pribadong kumpanya nga 7 Core Communication Incorporated. Isip ilang social responsibility buot sa kumpanya nga makatabang sa seguridad sa eskwelahan. Matud pa sa manager sa mong kumpanya Cloyd Diditoria, ang kamera konektado sa barangay hall sa Apas din makita ang mga kalihukan sulod sa mong tunghaan. As a private-public partnership and also corporate social responsibility naman sa 7 Communications, we're extending our blessings at diri sa Apas o diri sa eskwelahan. Ang principal sa mong eskwelahan nga si Ronnie Gonzales nagpasalamat sa gihatag sa 7 Core Communications ug nang hinaot nga muminos na unya ang mga nahitabong pagpangawat sa ilang eskwelahan. Dali ra usab mabantayan kung adunay mahitabong kagubot uban sa mga estudyante. Actually, I am very thankful nga this CCTV nga na-realize ko sa school kay usa ni nga among gidream ba kay daghan ng mga kaso din hitabo sa Camp Lapu-Lapu and we keep on going to the barangay captain sa barangay council nga how are we going to solve this problem kay namay mga nahitabo nga mga tawat dire sunod lang ba. Si Barangay Kapitan Ramil Ayuman nagpasalamat usab sa kumpanya sa gihatag niini nga security camera. Gawa sa CCTV camera, aduna usab kini trompa nga mahimong makatawag sa atensyon ni atong ilang masakpan nga magbinuang. Ano kanindotan ni advantageous kini siya sa barangay kay according to Cloyd kung imo gini siyang bayaran sa barangay it's a 5.8 million pesos nga project. Pero nibayad lang ang barangay og 800,000 nya kuha pag installment basis. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5.
5 ka mga tawo ang gikatakda nga pasakan og kaso kabahin sa kamatayon sa usa ka pulis nga gikatahong na missing og usa ka tuig. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Masulbad ni to give justice. Kapin usa ka buwan human nakaplagan ang bukog ni Piuan Jimmy Jorge ni adtong Oktubre 11 sa Bukirang Barangay sa Sentikon sa lungsod sa Badjan. Karong hapon, pormal na nga ipasaka ang kasong pagpatay batok sa 5 ka tawo nga maoy responsable niini. Kaganihang buntag gipatawag sa Cebu Provincial Police Office ang asawa ni Piuan Jorge nga si Marilyn, uban ang 4 ka saksi. Ang pasakaan og kaso mao sila si Andres Liego, Tani Cartesiano, Luciano Cartesiano, Jade Cartesiano ug anak ni Tani nga si Jeneline. Sa miaging buwan si Tani ug duha ini ka anak lalaki nga minor de edad. Gipatawag sa CPPO aron kuhaan og pamahayag. Apan nilakaw si Tani ug wa na mibalik sa headquarters. Now we are filing a murder case against these people for mutually helping one another, confederating in killing PO1 Jimmy Jorge. Sa investigasyon sa Special Investigation Task Group nasuta nga personal grudge ang motibo sa pagpatay ug ang gitumbok nga mastermind si Liego. Si Liego gingong nalambigit sa pagpayuhot sa gidili nga droga sa bukid ug pagpananong marijuana. Nagsugod sab ang kasuko ni Liego kang Jorge. Human gidakop sa pulis ang ig-agaw ni Liego nga si Rene Infante nga may kasong murder. Si Jorge usab maoy nangulo sa pagpangibot sa marijuana nga gitanom ni Liego dihang nadestino pa kaniadto sa Regional Public Safety Battalion kon RPSB 7. Nisamot sab ang giingong kasuko ni Liego dihang gilukat ni Jorge ang yuta nga giprinda niini ug ang pagguba sa payag ni Liego. Si Liego ni bahad nga iyahang ipapatay si Jorge. We have now a witnesses, no, mga relatives ni PO1 Jorge nga nagpamatuod that kaning yuta nila ni Jimmy Jorge na prenda to a certain person nga giprenda sa dito sa atong suspect Andres Liego. So mao to iyang nasukan nganong iyang giplanong ipapatay si Jimmy Jorge. Matod ni Gilyamak nga nahulga si Liego og Tani Cartesiano nga di na makapadayon sa illegal nila nga kalihukan. Gumikan sa presensya ni Jorge nga nagplanong magtukod og balay sa yuta nga gilukat niini para sa iyahang pamilya. Now ato sanggi apel ang pamilya ni Tani Cartesiano kay nagtuo sad mi nga ni-appeal sila sa pagplano o pagkonsil sa body because it took more than a year nga na-discovered o itugan ni Tani Cartesiano ang skeletal remains. Matod ni Gilyamak nga dunay posibilidad nga gibalhin sa pamilyang Tani ang bukog ni Jorge. Una pa kini mitugan sa kapulisan. Gikalipay sa asawa ang kalambuan sa kaso kaysa katapusan. Mahataga na og hustisya ang kamatayon siyang bana kinsa nagbilin kaniyag 3 ka anak. Matod ni Marilyn nga human na missing ang iyang bana sa miaging tuig wa na siya mawad-i og paglaom. Nga dakong buhi iyang bana sanglit kanunay siyang padamguhon niini. Magpadamgo man siya pero buhi kanang magputo siya daghan kay nga hapol tapos one time ato na sa kuidamgo nga nagkamang siya nangay siyang tabang. Andres nga tuwas tulok-tulok ba kay mabuko baho niya kana si Alec nagsulti na ako nga tuwas tulok barogo kay bukog na karon. Kadunggan si Jimmy gusto lagi kan Andres nga wala say kasuko si Andres mo na nakabuhat og istorya si Jimmy nga papahuwaon to si yung asawa si Mita sa karbon nga. Samtang gipasidunggan ni Gilyamak ang naglangkob sa SITG nga mga sakop sa Badjan og Dalagit Police Station sa dinilayang kasulbaran sa mong kaso. Matod ni Gilyamak, sulbad na ang kaso sa pagpatay ni Jorge og ang pamilya niini makadawat sa bisan unsa nga angay madawat nga benepisyo nga ihatag gikan sa gobyerno ug sa PNP. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Word of the Gay, Attorney Georgia. I don't have. Wala mo ko si JP Laucat, Sarah. And everybody waits for that word of the day already. Word of the day na lang. Okay, what's your word for the day? Federalism. Federalism. What do you understand about federalism? Ang gikahinaman sa tanan ug ang tawo nga mo-implementar niya na mudagan ba og di. Ayay. Well, Sherry, well, he already said he will.
Wa palagi klaro. It's on the table. It's on the table. Pwede man po na mag-negotiate Pwede pa lang. pa ibutang niya, kuwaog balik. Well, I hope he decides soon because he also loses his credibility if he keeps doing that. Offer. Like, wala kang Indian giver. Give hope, balik. Oh, but ang platform of government is something that we need to talk about, no? Kung Yes. ngayon na ba yun, andam na ba ang Pilipinas sa Are we usa ka mature enough? federalismo nga Yes. form of government? Government. Doon na natay mahimong independent state of Cebu. Cebu. That would be a very good topic to talk about, no? Maybe we'll have time to talk about that. Maybe we can invite Yes. ang magpasimuno niya na diri. Yeah. Hopefully. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!